Miguel, kamusta? Og maayong buntag kanatong tanan. Ano mo? Oy, kamusta? Okay ra niya, nag-on nga kuan. Mm. Okay ra? Pag ngon eh. Wala man nagsiga gud itong miyagi gud. Tara ha. Good morning, pila ka adlaw lang Kuya Teddy. Pasko na, pila ka adlaw? 44 days kay gahapon, 45 man to. 45 ka adlaw, 44 ka adlaw na ron. Ito moabot ang Pasko dinhi sa Pilipinas, mga higala. May Pasko niyo tanan? May Pasko. Unsa mo una na tag panaygon dire? Naygon tag una. Sa tanan na tanaw sa Facebook ha. O naminaw sa Dixosi. O sa YouTube. Facebook. Tara sa Facebook Itong mga viewers sa Facebook. Sa mga mo pindot sa live, like og dili. Okay, regaton. Sunday, unsa pizza haron Kuya Teddy? Pizza Unsi. Ito ang tulumanon, gihatod kinato sa pag-girls. Paghapit na pala ang ang Department of Agriculture. Oh. Mana. Adyan na kayo. At ito sa kumpala. Kaya napinpun ang bill. Oh, hell. Energy drink. Health, energy drink. Ato sa paminahon yung pag-core, kadyan lagi kayo, ha? Dara. Where? Is, huwag yung tingog, kadyan lang kayo. Kadyan lang, ha? Gasto sa paglalaro. Dara. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magdakda ng oras at limitahan ang gasto sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline numbers 623-1869 at 0917-592-6618 o bisitahin ang www.casinofilipino.ph. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Ano to? Ayaw mo panugal og wala mo sa mood. Wala sa mood. Ayaw mo panugal. Ayaw mo panugal og dili sobra yung kwarta. Kana ra gyud na mapalit sa ginang mga basic. Unsa ini gawas sir? Resulta sa surprise karon. Alas 11. Unsa tawag na? Sa midday. It 14. Yeah. 14. Abigo 814. Abigo 954. Okay, karon buntaga Kuya Teddy atong mahinabi ang unsa? Unsa mo? Kumbili sa Nadia. Kumbili lagi ka. Di mo gumutubag pa. Sige, ayaw sa Nadia. Di mo tubag. Yan, nagtubag na to hukasan ng cellphone. Ako ang pang-regard sa tanan. Sa tanan, taga Misamis Kibol. Pinangluhan ni Sir Joel Ramiro. Siyempre do? Ramiro. Ramiro. Kayon, sa tanan, yung taga Misamis Kibol. Tayo sa tanan po taga Prime Vision. Prime Vision ha to sa Lungsod sa Plaridel. Katigyan to gahapon. Tayo diris kay Sir. Ahama na, Kalamba. Kalamba. At siya nililibig na batalya. Tayo diris sa Grapple B. Kibol. Sa pang dalaga. Sa pang dalaga. Tayo pusta na po sila. May kadlaw niyong tanan diha. Kaya diha, gahapon, nakaabot. Tugig ko. Nade si Krito, ngagyana, no? Ikan tanto, kuan? Sa pangdalaga, ta? Dili. Kalamba to, orkita. Tayo, magtukod og balay dito. Lagi. Ama, ato sa tunga-tunga sa kalubian. mga prutas. Ayun para, good day. Gisigit ag ulan karong mga panahon na ito na pangutanan na ito. Kayo ang ulan ay. Ginagawin pa. Dito pa ta sa nag-travel pa ta buntag. Sa mga buntag taman o hapon. Na doon ay pag-ulan-ulan. Pangutanan ako naman. Pangutanan na ito si Gainpol Dibaras kung ansan nga pag-ulan-ulan karon na doon na ba'y bagyo nga musuluray din sa bagyo? Philippine Area of Responsibility. O nagpabilin ang bagyo nga naragid staro. Bagyo di balol.
Natubang ko rin laptop. Computer. Okay, na nasa linya, manghigala ang atuang PDRMC officer sa Misamis Occidental, Mr. Gainpol Dibaras. Welcome sa DXOC sa TED Channel. Good morning. Maingod ko sa tanan. Happy pasungko sa tanan. Yes, sa Misamis Occidental. Si Bernard Utsian, si Kuya Teddy Alquizar, Sir Gain. Naibay bagyo? Yes, yes. Na maabot? Kay, sige, mag-ulan gahapon pa man o itong nakalabay ang adlaw? Unang-una, kaling atong experience karon, mauna ni ang weather, panahon kung from gitawag na to kamihan. So kaling siya nga normal gini siya sa to, especially ang involved ani ang easterly or kaling gitawag po nato sa intertropical convergence zone. So kaling atong na sinati karon nga pag-ulan-ulan o pag kalitlag init, kalitlag kusog ang hangin, normal ni siya karong mga panahon na. Pero Sir Gain, Sir Gain, makapabaha biya? Like sa tanggob ganina dito sa mas maluro bliss, babaha yun? Yes, actually, dili na kay, muli na tumod kay ang hangin dikan sa north part sa ito ang northern part, dikan kong China, muna siya nagpakusog sa ito ang pagulan every day. Muna nga, ang atong mga advisory karon is thunderstorm. Tungod kay ang kusog na ulan magsugod usually gikan sa hapon hantod sa gabi ug ngadto na sa sayo sa buntag. Speaking about usually, thunderstorms, nagpangilat ug nagpanalugdog gabi bisag tunga ng gabi. Yes, tinuod. Abi nakog mangilat ug manalugdog kanang hapon ra kanang nagilog ang kainit ug ang kabugnaw. Pero gabi nangilat ug nalulugdog. Actually. Yes, sir. Yes, sir. Malong. Sir Gain? Ayat ng kaay, ha? Nawala mo, Sir Gain? Ang iyang linya ba? Kajat lang, ha? Tawagan na itong balik. Araw yan ang ma-explain. Kaya ko na, de, pagpangilat o pagpanalugdog sa tungang kagabion? Ha? Ay, kajut. Ala, basig. Kajut lang kayo. Wala ka nini expire ng akong... Gano'ng katawag pa man? O kanin expire usually impas dan. Jud lang yung kayo, ha. Hinaot wala pa ni expire akong usa ka bulan nga unlimited call. Nga mapalong pud og after 7 minutes. Jud lang, ha. Kay napalong ni istorya kita taman ani ron. Ana ra di ay. Nara. Tambalikan, ha? Hello. Ay, hello, sir. Sorry kay naputol, sir. Nauba ka to na palid sa hangin, no? Ay, anyway, dugang pagpasabot, sir. Ngayon na din, pagpanalugdog, pagpangilat. Sa tuwang gabi, eh. Listening, man. Why? Agoy. What happened to my cellphone? I-off na, eh. Nalabian ka high-tech. Yang record automatic ang among interview ni Sir Gain. Gi-off na kung kuan be. May pag ang cellphone pares kang Kuya Teddy. Kung yun. Keypad. Keypad. Keypad ra. Oh, diyan lang kaya. Pinag, umag high tech man. Gi-off na ko. Nakakonnect mo ko sa DXOC ka Wi-Fi. Diyan lang, ha. Maginiba sa live. Live. Kaya diyan. Balikag tawag. Aron idugang pagpasabot ni Sir Gainpol Dibaras ang atong PDRMC officer sa Misamis Occidental. Nanabuing. Unsa man ni Joy? Ngano man ni taon siya, eh? Lang kayo, ha? 11:15 in the morning, 11:13. Jet lang kayo. 11:13. Jet lang. Kaya naman mo ilog nga. Kuan, mo record sa tingog. Uy. Ano? Pwede na telephone kay RD, dili pa. Dili pa? Ang linya, kaya na nag-construct sa atbang. Si Attorney Milbert daw eh. Jut lang, makatawag kaya di. Makatawag ka, dili. Saan man? Smart. Smart? Jut lang kayo. Ilogon lagi sa recording. What happened? Inout din na mo ilog ang recording. Gi-off naman akong wifi.
Hello? Sir, naputol good sir. Please go ahead sir. Sige sorry na. Kay sir. Go. So sa ko lang kay yon kaganina, it's normal ni siya karong mga panahon na tungod kay sa atong amihan. And almost every day ang atong pag-asa ga update na to sa gitawag og localized thunderstorm. Mo na nga among advice sa mga tao nga og mulakaw man gani, sugod karong mga orasa, we expect kita og ulan-ulan kada hapon. So mo na nga tungod kay isolated, it doesn't mean nga tibok is ok. Posible nga ang tanggog, iulan kagabi, gabaha, pero kami diri sa Orqueta, wala may iulan. Karoon ang kadlawon. Pero gahapon sa buntag, sir, ga-travel man media ni Kuya Teddy, gikan sa Osamis, paingon kag Orqueta, gaulan to yan, no? Gaulan-ulan din. Paingon, dito po kalamba pagkahapon. Murag halos miss ok, sir, iulan gahapon sa gahapong adlawa. Actually, dili gyud yon nga maligid ang gitawag sa isolated. Localized man pud no. Ulan din mawala o. In fact, karong rasa init diri sa Orqueta pero naka-update na kong Concepcion karon nga kusog ko ning ulan karon sa Concepcion. Bukid sa Concepcion. Oh. So mo na nga kani sa magpabili ni hantud pa ni posible karong sunod na ulan. And by next week natay expected nga bagyo. Nag-monitor pa tayo na. So, dili na masunod sa na by next week, taman siguro mga Friday or Thursday, mugawas na. And ang target na, possibly Northern Mindanao or Southern Visayas. Mao naman ni mong i-explain sa una sa radyo, ito pa speaker sa Tanggob, nga matag inaarong panahon na ang bagyo nagpaubos ni As Mindanao? Tinaw. Tungod kay ang mamihan nga kusog nga hangin, nga mo'y mupalid, paubos. Influensya pag na mahimong paubos ang bagyo sa aning mga panahon. Okay sir. Gain, salamat kay sir ha. Sige sir, anytime pwede ka matawag. Salamat daw sa gikan sa Dunia Maria Ditan Memorial Hospital sa Tanggob. Kaya dito mo na ikaw, mang ka nag-text na ko. Dito ko, kanda kong training. Nanghatag para baka o ticket at tungkuhan para sa Miss, sa to? Pasungko. Pasungko. Yeah, dito man akong asawa, God. Usa man akong asawa sa mga nurses sa kuhan, sa Dunia Maria. May na kay sila mo sa to? BLS? CPR, BLS. Sa basic life support. Basic life support. CPR. Sana siya? Cardiopulmonary resuscitation with automatic external defibrillator. Wow, kanang iduso-duso imong dughan? Class ka to pag electronic dito ang automatic mo pump. Salamat sa kay Sir Gainful. Thank you. Okay, no problem. Thank you. What was Mr. Gainful di ba resong igala ang atuang PDRRMC officer sa Misamis Occidental. Pinakaubos ang bagyo. Magpaubos ang bagyo nas Mindanao karong mga panahon na. Sana nga karon tong mga kandidato nga mga laway weather ta. Mapalit ya. Kanang nuisance candidate. Ana. Sa kunang nuisance oi. Nuisance candidate. Abinog sa baan nga kandidato dili. Sa kanang mga Bebe kuno be. Wala ko kay kanang wala kwarta. Kanang ICC. Import commodity clear. mga kandidato kuno nga walay kwarta. Walay kwarta. Dili ka. Lang oy. Wala. Pukatugan na. Anto ni pagutanas ko mili ko kini mga kandidatong walay kwarta. Pwede ba di mo base ning mga walay kwarta ang kandidato mapa sana. Paano na sila? May lakip sila sa gitawag og noisance. Atong dayong pagutanas kumilek be. Na nasa atong linya ang atuang gwapo kayong amigo sa Provincial Office sa Comelec Misamis Occidental. Attorney Milber Alinas, mayong adlaw sir. Hi sis. Good morning, Ben. Ngano man kayo comment pagingon ako? Ngano man kaning comment pagingon ako gwapo nga Comelec Provincial kuan supervisor. Ay gwapo bang gutanan na supervisor. Attorney, do na bay na declare nga mga nuisance o nagsamok-samok nga may files ilang candidacy atong filing last October? Wala. So far daw sa pagkakaroon wala may gikuan nga wala may gipa sa advisory sa Miss Op, wala pa man wala gideclare nga nuisance candidate. Only wala pa po nato makita ang kining official gid nga list of candidates. Uban manggo na sa tung forward nato sa ano
Manila, di determine na po nila dito kasi mga nag-violate or katugipa sa kaan lang, moto proprio for deny due course in COC. So far, wala pa. Oh, kana mga kandidato nga ni-file daw, dahil walay capacity nga mo finance sa iyahang campaign, di ba na ma-declare nga nuisance candidate? Usar na siya sa ground. No? Pero labi na, usar na sa ground, pero labi na sa, usually man ko, ang big campaigns sa national di siya apply. So, labi na ka lang sa mga senador, nag-file, so gina-hearing na dito sa Kumelekin Bank. Kung ang ngayon, bagit siya, makapasa ka bagit siya big campaign. Pero sa ato adri sa Miss Oak, kana mga local candidates na to sa Miss Oak? Oh, pero kamay naman good po kung probinsya. Kilala po biya, kabutante kung probinsya. Oh, 400 plus 1,000 magata. 1,000. Yung 4,000, this is it. 14 ka munisipyo, tulo ka siyudad. Siyudad. Kamay ra. Isang pa mag-jeep ra siya. Kaya pa na niya. Pero ning file. Na, oh, ning file lang sa attorney ni Milbert. Dahil nilis sa mga panya, okay ra na? Okay na. Oh, di mo sundo. Iya mo na katungod po. Iya na katungod po. Unless po, otherwise, na ay mo. Kaya ang number one maguna nga, there has to be a petitioner to declare that person to be a nuisance candidate. So, kung wala mo reklamo, tanawin lang ang mo reklamo man ta, kasugas po lang ito ane, yari niya po nakadaog. Ay, kinahanglan. Kinahanglan, igihapon nga doon ay mo reklamo? Kinahanglan gitu. Abi nako ang decision gikan sa Kumilek. Kadto sa national, apo dito nila kuanan kay ang mureklamo ana maka moto proprio mo nagitawag ang moto proprio ang law department ang complainant. Kay ma-evaluate man nila. Mismo. Pero diri sa to a local gamay na mo kay nang local puyra maka magbaklay-baklay diha. Oh, magbike-bike. Kung national, usahon nimo pag-adto Luzon, Visayas. Lagi na. Sa kay barko o sa kay aeroplano. So far attorney murag taud-taud na ka sa Miss Oak no nga na provincial kuan Kumilek supervisor no? Taud-taud na? Akong kuan is 2016 elections pa man ko nagsugod. Okay. Sa national local elections o ang barangay po na akong mayo. Pero wala kay nahibaw-an nga local candidates gi-declare nga nuisance no, murag dili kay na siya common nga kuan no declaration. Kay oso kay labi na sa tanaw nila nga wa man tabi man sila threat. Unless of course, kanang uban nga tuyo karihag ngalan, mo file ka na. Automatic yun na ang isa kakusog, mo file yun na. Pero so far, manggod, wala may kapari-parihag ngalan ng mga... Oh, kanang inana, paitan, Bernard. Kanang pwede nga po na i-declare. Kanang Bernard na, niya, lahig aplido, dayon, nana po'y Bernard. Oh, sama na, pwede nang inana mo kuan? Sama na, kaparehas ngalan? Sama kanang usually kanang the same yung sir, one name. Kanang sagara. Pero kung first name lang pareha, dili. Ang uban, usually kanang mga last name mo file, dili mo last name mo file. Kay basig malibog ang uban, butang tiba, mamisled. Kay, di ba, pili rabiat na. Automated. Parehang apelido. Ang kumbang, hindi ka malo. Maglisod ng basa. Oo, tinood. Bili, yan ang requirement na sa pagbutar ang pagbasa, ha? Oo. Yan, kabalugid ka. So, memorize lang. Ang gid-anggid. Kaya na, masipyan. So, ang kumbang, mufile ginaog cancellation or denied your course sa LCUC. Okay. Akong partner si Kuya Teddy, doon ay question ni mo, Attorney Milbert. Sige, katong Hello. Oh. Sige. Mo ko. Yes. Parte ka sa Balyang Attorney karang kwan ba? Pero meron namong adto. Wala tao ang kumilig dito kay nagpaayo ko ng computer. Ikaduha namong adto. Okay. Dito sa Cebu. Sila nag-seminar. Doon na ba seminar sa Cebu? Hello. Okay. Attorney, doon ay ang pangutana sa kong partner. Sa permirong adto. Oh. Walay kay naguba ang computer. Opisina sa Kumilek daw sa Dapita? Balyangaw. Oh. Sa naa sa Kumilek Balyangaw ya. Naguba ang computer mo na sila ka opisina. Guba daw ang computer mang wala didto ka opisina. Na monitor ba ni attorney? Kana sa daw. Atong biyahe semana. Biyahe semana lang daw. Dayon. Dayon pagsunod lang mong balik.
At na ako na sa Cebu, na seminar. Doon na ba yung seminar? At tinawag yun na. Ah, nice seminar. Maupay pag-abot, ginakog yun. Ah, nice seminar. Victorian kami sa Cebu at itong Miracles. O niya, katong naiwan time, kadumulong ko sa Balyanao, ato sila sa provincial office for Kuhan. Ilang unsa ni giri-inis matingan ilang computer kina ay technical difficulty. So natagani so, itong action kay kabalaka nila oy Balyangaw daot ang computer sa kumilik. Dili ko ano na pag consolidate karon na may ang insight natong computer management technician mao gyud ni authorize mag kuan unay mga minor nga mga ilabtunon sa at labi ni requires technical skill mo ginaan niya. Sarap po nang authorize. So, dili na kung naay mga problema sa system eh namo nay bagong usually from time to time ang Manila gapada. Okay explain niya ha kadjet lang gyud kayo. So nindo to na matikdan sa Ted Channel kay Teddy no. Una mo kumpiyansa mo sa suroy ni kay mo istorya ra ba ni kung sa nakitaan. Sorry kay wapata ka plan lagi nga kanang di na maputol ba. Go ahead, Attorney Milber. Usually, manggod, naman kita yung computer management technician in charge sa atong pinatiman sa itong computer. Kay ang kanang atong local offices, encoding mong gina sa data or generation of reports. Pero kung na yung mga technical problems, ang atong computer management technician, narapod sa mong opisina, sa provincial office, mo in charge siya na. Then from time to time, ang Manila, kapadala na og update, may pinatawag o patch. So kung dili madala sa paglibot sa kuan atong computer management technician ang taga local field offices mo na lang mo sa provincial office nato. Okay. Atong kuan atong once ni nagadto sa kuan Cebu. Okay. Karon pa gid mi kabalik. Kanu sa mahingpit ang kuan ang listahan ani mga kandidato nga makita nato sa inyong website. Oh no, initially that was November 5. Pero na po yung bagong advisory. November 12 man siguro to. So ugma basin ugma. Mo kuno na check from time to time po sa website wala kuman. Oh pero na submit naman mo dugay na no. Katurang October 20. October 20 dito kag Manila. Anyway, I assume na kuno na umana na. Mapabuton na to karon sa Manaha. Magbisita lang ta sa tagaan panahon ng mga kandidato pag double check sa ilang mga pangalan basta kayo pag encode, kayo pag upload. Napos sila time to file for correction. Asam sila file? Diyas mga opisina sa province? Pwede na na i-direction na lang sa kuan, local field na mo, para hindi na kay layo. Silang lungsod? I-email na nga mo dito. I-email na lang na mo dito sa kuan. Okay. Sa law department. Na. Karong November 20? Mga naman aron, mga millennials mga dami, mga email-email. Email-email na, tinod-tinod. Email. Mojon. Usay lagi, ang ato magkungkuan, ang ato pong mga field officers, medyo po na, murag, kinatawag na mga senior na, kinahanglan gito po sila muhanap sa magkong teknolojik. At tinood, magpatudol lang sila ni Attorney Milber, kay millennial po na. Kung hindi nila kaya, ikaw, kung hindi nyo kaya, dala na computer diri sa provincial office. Ikaw tudlo. Para diri na ito na tanon, kung saan inyong matinahan. Attorney Milber, karong November 29, mauna ang deadline sa pag katong switching, gitawag, sa kalin siya? Switching. Dili ka na siya switching, ang gitawag na sa legal terms sa koan, kumilag, like, is substitution. Ah, substitution, okay. Kaya basing maalaag, balot switching, no? Substitution karong November 29. Yes, substitution sa candidate. Applicable lang na siya sa mga kuan kandidato nga naanidagan under a political party. Okay. So katong naka-file atong October 11 to 17 nga under sa usa ka political party, pwede pa sila mag-substitute. Kung ang partido moingon nga di man ni angayan na to patagano gobernador. Pwede na nila i-substitutean. But it is the party who will decide. Ang partido will decide, pero the same lang yapon. Katong ilahan kandidato una, i-withdraw ni ang COC. Unya ang bago mo file og COC attached with the CONA. Certificate of nomination and acceptance. Kaya ang pag-withdraw na sa COC, yung ang ginaan siya gining personal sa katong nag-file. Siya gin mismo ang wato sa amuang blokan. So anak gin sa provincial office?
Ang depende kung unsa nga posisyon. Ah, okay. Kung provincial position sa provincial office. Kung sa local lang, sa lungsod. Local, may gining mayor, oh, hmm. Wala, vice, ug tangunian. Dito na po sa local na buhatan sa Pumilek. Ah, okay. Kini bang mga walay kontra karon, for example, sa Bonifacio, safe na ba ning moingon nga daog na ni sila kaya naging muatbang ani? Sa pagkakaroon, no, ang bahin sa... Ay, kadyot, wala. Wala, sorry kayo. Kadyot lang kayo, ha? Sorry, kadyot lang yun, ha? Itong balikan. Awa na nung uni. kadyot lang, ha? Naglami na tamong istorya ni Kuan. Attorney Milber, kadyot lang, ha? Sa lami. Daghan. Importante rin ba kayo ito? Jot lang yun. Ala, sa kurasa ko yung Teddy. Ala, son si Midya. Dinigyan po na guminaw sa DXOC. Kadyo sa TED Channel, ha? Putol man ko, no? Jot lang. Paibalo sa mga kalalakinhan, din sa Misamis Occidental, doon na special medical seminar dito sa Plaridel Auditorium, karong maabot Nobyembre 19, 2018, alas 8 sa buntag, hangtod alas 4 sa hapon. Libreng registration, napoy paniod to, og napoy health consultation, og primary eye care. Lecturer, ani, November 19. Nobyembre 19, karong Lunes. Next week na? Next week. So, doon na pa ang lecturer ani si Dr. Teo Flores og Health Code International project na. This is a project of pagkabana karon program din sa DXOC on health advocacy in cooperation with the LGU of Plaridel. Pinanguluhan ni Mayor Diego T. Ang nagpahibalo ni si Raquel Shetty Villanueva sa pagpagkabana karon Director DXOC o sa DXNM. Murag sa Kalamba na, na? Anyway, itong balikan sa ha? Sa Plaridel na. Plaridel? NM? NM? NM. Ah. Murag-murag manager. Tawagan na ito ha. Ano sa manigong cellphone? Nagka-high-tech manigong cellphone niya? I-record man niya ang mong dahil. But na ay Google ka ng voice ko ano? Goggles. Goggles, ha? Google. Goggles. No. Ay, dara. Attorney Milber? Sayang. Oy, pasailuan yung taon kayo. Ano sa manigong cellphone nga? Huwag makatawag, gwapo nga magputol-putol man. Akong last question. Mura. Ang last question ako, safe na ba tong mga... Walay miatbang kandidato sama sa lungsod sa Bonifacio. Daog na ba to sila? Unopposed, yes. Pagkakaroon, hindi pa gina siya matawag. Kasi, kay kinahanglan mo manggihapon nga na election may sabo. So, kinahanglan din siya sila buto. So, dapat, muabot ka dito, mag-election yun sa Bonifacio, sa pan-close, at least one vote kung may kinahanglan na nila. Pero sa kuan, sa kami, sa automated election dili man po na nimo mahunong nga mag-proclaim ta diretso bahalag na pay next kabutar mo agi gyapon na siya canvassing. So pananglitan sa pagkakaron walay nag-file og disqualification na nila dawana or dili siya or kanang kandidato although ano po nang pananglitan lang ba na kaso nga makonvicto okay. Oo. Disqualify po siya. So pahumanon yun ang election unya mag-canvassing. Then, ang importante yun ka ng proclamation. Dapat ma-proclimar yun siya. By the Comelec. Eh, wala mo na kabalos manahon ko. Parang litan ba ay yung sima ko palayo na yung mamatay. Pero akong follow-up question na Attorney Milber, wala nag-gay pwede pang muatbang niya karon bisan pag naning gitawag og substitution karong November 29. Wala na. Okay. Ang substitution, mo apply lang na siya. Yahay! File ka atong iska 11 tayo ngayon, 15. Very good. Wala na pwede mo at mga na. Murag hayahay lugar, hayag-hayag na. Sa Misamis Occidental, ang Bonifacio ra ba'y unopposed? Ulay. So far, ang Bonifacio ra. Okay. It's a matter of time na lang tingali na ila pag-upo na lang nila ang 13 election. So ang kinahanglan nga buto karong election di sa Bonifacio, kinahanglan ka ni mga kandidato, ada'y usa lang? Kada usa? Pwede rin dahil sila sila rin buto. Anyway, Attorney Milber, salamat kayo. Gawas ko doon na ka-importanting announcement. Gawala na ko mapangutanan ni mo. Go, please. Oh,
Sige daw. Salamat, Bern, sa opportunity. Karon lang po, nagkuhan mi, nag-team building mi gikan. Oblapon mi gikan, kining seminar gikan sa Cebu. At in fact, ako naman nag-una-unag uli. Yung uban, unyang gabi, pa man kay schedule sa barko. So, masensya kung naay kuhan, naay namoy tuyo sa Comelec class Wednesday to Friday. Unya. Wala matihan tao. Pero okay. Ako man to silang ginsakan na magbutang yung notice para makamalo sila ang cliente sa whereabouts. Anyway, hopefully, ma-finalize ng listing o katong once ma-post na sa website na mo, especially ang mga candidates na nag-file, please check if sakto ba ang mga spelling. Otherwise, you have only until December 5 to file for correction. Kundili mo mo file, it will become final and ready for ballot printing na. So sa December, mga third week, magsugod na gina ang printing sa ballot. So final na gina sila ng mga candidates. Okay. Siguro sa pagkakaroon ka na lang, ang election period magsugod sa January 13 pa man. So mo-apply na dahil na to ang mga ban, mga prohibition. Okay, salamat so, kayo. Okay, salamat Attorney Milber Alinas, ang atoang Provincial Comelec Officer din sa Supervisor sa Misamis Occidental. Thank you. At sa tas pikas lawak alang sa mga pagpahinom dom stand by. Could you come a little closer but still keep your distance? I've been thinking it over and I'm terrified. Sir, the supporting team. There are 16 doctors supporting the team. Ready to support the attacking team. I want you to be honest. Are you scared of heights? Spaces of a conversation, and you don't even know how well I read your mind. So what's it gonna take, and will your desperation find a little comfort in my heart? What do you wish for your meal? Are you seeking for delicious foods? Well, all you need is here at FNGN Science Carinderia, serving your favorite viands such as
Chicken Joy, Bihon, Giniling, Sinugbang Baboy, Kuso, Piniritong Isda, Egg with Beef Loaf, Paklay, Nilagang Baka, Tinolang Isda, Palmakwa, Nilagang Baboy, Munggo, Istupadong Baka, Istupadong Baboy, Kumba, Chicken Curry, Kilawing Baboy. Come and taste it. We serve you the best. Visit us at FNG & Sons Carinderia, located at IBJT Agora Terminal, Ozamas City. Congratulate you on the opening of your clinic. I'm sure it's going to be a major success. Thank you for always being so good to our family. The Ramseys love you, and this is congratulations on behalf of the entire Ramsey family. Good luck with that. See you soon. Bye. Ania si Vicky Sagario, users sa Prima Z&D Herbal Products. Vicky Sagario, taga San Apo. Kana akong gibati sa akong lawas morning sa akong totoy nga wala dayon gahi kay ni siya sa una then pag take na ko og Prima si Indi hinay-hinay siya og kumok dayon mauna na akong gi-maintain karon kadto ra ko mo take sa Iskadlaw kadto ra ka doktor ana oo sa Cagayan dayon basta man doktor ipatangtang unta niya kaning wala na ko nga totoy kay basindog mo tapon. Dayon akong kuan kanang wala ko yung sugot kay madlok lagi ko. Then nakita man mi ni Elgin and siya tistingi lang ning Prima. Gitagaan ko niya to isa ka stab. Dayon pagkahurot di sa Tangko Pharmacy na ko yung palit. Then kala siya may mong bati, okay na na? Oo, oh, may na siya ma'am. Dili na siya sakit. Oo, gika na tong December. Pagka January, sige ko, din hangtod ka ron. Pasalamat siya ko sa Ginoo. Ako si Teresita Kapapas, taga Santo Niño, sakop din sa Tanggo. Sa iyo mong gibati ko? Ako gibati, kaneng maibukol sa buko-buko. Dayon, itong isang linggo, iingon man to akong kauban nga gwapo ko ron ni si Indi nga kapsul. Dayon, ing sulay ko og palit isa lang kapat. Karon kay na panas man ang akong sis akong buko-buko, ing kuha ko og usa ka karton jud. Namintay na ka karon. Oo, namintay. Kwan, sa usa ka adlaw katulo. Sa usa ka adlaw. Karon wala na akong... Sa kadugay naggamit, ana? Duha pa kasimana. Ikaduha pa ron. Oh, wow. Salamat gali eh. Salamat ko sa CND Capsule o sa nagbuhat ani.
So good morning. This is Food and Beverage Services NC2. It is one of the qualifications that is being offered in our school. So this qualification basically tackles more about the restaurant setup and also for the hotels. So after this qualification, the students is already equipped with certain knowledge and skills to become more globally competent in the hospitality industry. So after this, the student is ready to work both from local and international. So if you're looking for a school wherein you can learn about food and beverage services, you can come and visit ARMA Technical and Vocational Training School Incorporated, located at Lapasan, Clarín, Misamis Occidental. Bread and pastry production, usa ka kwalifikasyon alang sa mga mahilig magluto og cake, alang sa mahilig magluto og mga pan. Kini usab usa ka oportunidad nganha sa lokal ngadto sa international. Busa diri sa ARMA Technical and Vocational Training School, nagatanyag kami alang sa mga mahilig niini sa pag-train kaninyo sa bread and pastry production. Good morning. Our school nag-offer siya og cookery in situ. And duha klase sir, hot and cold ang ilahang pwede makatunan. So kung atong makita sa atong palibot, sa atong kilid, no? So kung atong mga student, nag-prepare sila o ating siyam siya kaputahe. So ang cookery in situ is dili lang siya nag-focus, is pagluto lang og sudan. So na-focus ta, napod tay nag-dessert, pwede ta mag-salad, na tay usahon pagluto og soup. And main dish, so I think siyam sa kaputahe ang pwede na to i-prepare. And advantage na to, sir, once makakuha ta og cookery in situ nga certificate globally, no, international, pwede ta makapang-apply og trabaho sea-based or land-based nga pagpanarbaho, especially as hospitality management nga pagpanarbaho. And kinsa tong ganahan na gusto mo enroll sa school, ang atuang training center makita sa Proxete, Bliss, Lapasan, Clarín, Misamis Occidental. Tama o'y bintana sa atong lawas. Atiman na kini sama sa pag-atiman nato sa atong ipon, panit, buhok o guban pa.
Ang Health Code International nga nakabase sa Amerika, mipadayag sa tiunay nga suporta alang sa lawas ng pagpakabana, ilabi na sa atong mata. Ang tumang exposure na ining atong mata nga dala sa pollution, radiation, ultraviolet ray, ug bisan pa chemical nga anaa sa tubig nga atong ginakaligo matag adlaw maoy usa sa mga dagkong hinungdan sa cataract, glaucoma, pterygium, sore eyes, eye stress, computer vision syndrome ug uban pa. Apan dili kita angay mabalaka niini tungod kay anaa nay CMD eye drops. CMD eye drops muhatag kini constant cleaning sa atong mata ug maprotektar kini sa posibleng pagkadaot niini nga dala sa alisngaw sa kalibutan. CMD eye drops patuloy 1 to 2 drops kada mata, duha ngadto sa tulo ka beses matag adlaw. Alang sa piskat, patuloy kada duha kada 5 ka minuto. Ang CMD eye drops SRP is 250 pesos only. Also introducing Cell Biofood. Kung CBF, the most powerful natural microfood in the planet. Feed your cells, not your stomach. Ang Cell Biofood ay dunay kompletong sangkap sa food nutrients nga kinahanglanon sa atong lawas. Ang pulo ka rason nganong CBF ang atong gabiton. Una, natural kini. Alkaline food, health building microcell food, adunay cell growth factor, protection sa mga sakit, maayo para sa weight control, proven na kini, convenient og ekonomiya. Cell Biofood kung CBF na kita. Ugado na pa ang SJ5 Supreme Fruits and Vegetables Powder Juice na maayong source alang sa vitamin C, puno sa antioxidants, mupalig-on sa atong immune system, mupa-increase sa atong body hydration, mu-boost sa atong energy level, maingon man, better vascular health and promote longevity. JS5 Supreme, ginamagihapon sa Health Code International. FDA approved ug halal ang produkto sa Health Code International. Pangita alang si Raquel Villanueva. Oras sa DXOC, alas 11:46 na sa Kabuntago. There is boy child, Jesus Christ. Kuya Teddy, mo ito'y ginatibok ang pagpasabot sa Kumilek, ha? Sa pumayin niyo yung pangutana sa Kumilek, itong ipangutana dito. Ano? Tubag na, what is nuisance candidate? Oo. Oh. Tubag na? Katubag mo rin, kwarta nga kandidato. Ayaw na naman patuka-tuka niya, ay. So, kung sa may ibayad, yung... sa ibayad? Balaka, makikin ko nila, ay. Maingon mo rin sila. Ah, si Presidente Digong, na Presidente galing ako sa kwarta sa una. Eh, sa una. Eh, gawin sila nga. Aka mong example si Digong. Bisa guway kwarta sa una, midaog. Munang karon nangindahay mi diri sa Ozamis ug ubang lugar sa Misamis Occidental. Pareha pre sa mga pagdagan bisag umi kwarta nangindahay mi mudaog mi. Oh. Pareha pre sila. Plataforma ni dito. Oh. Ha? Sakto. Pareha sila. Sakto. Plataforma ni dito. Sakto po. No? Basi nakamaminaw sila ni Moro mo sa 11. Oh. Good morning, Sir Joel Ingrasya. Oh. Partner ako, partner. Sakto po, no? Mm. Oh, ang style, pareha ba sila, ang style ni Digong. Pero, ang ilang plataforma di gobyerno, oh. Pattern ba kang Digong? Oo. Oh, yeah. Pero katos Digong, bitaw. Oh. Kana presidente na ito ron. Oh. Wabi gito siya nanimaho sa mga survey-survey. Wala. Wala. Ningkalit magsulbong. Pero lang yung sauna. Oo. Oh. Katong panahon ni Gloria Arroyo. Mm. Green. Si Gibo, green. Green. Napuno yung tanang Gibo, green. Green. Oh. Kada tanang sa tibok Pilipinas, green. Mm. Ang inosot, Binay o Aquino. Ano yun yung Aquino? Yellow na po. Oh. Pag, so, pag ruhas na po, yellow na po, yellow. Ano yun yung ruhas? Ano yung dogs ruhas? Wala mo daw. Digong sa maiha, wala. Wala. Wala kulo, no? Karoon, kulo na ba yun na? Ito mo nga. Nga. Orange. Atay. Basta klaro. Pero sa Digong, patang ako kung sa color niya. Wala. Basta ang klaro, ang iya hanga, tininood iya hanga pag-service sa mga tao. Ganaan mga tao, kung kay, doon na siya, plataforma, sakto. Kabantay mo sa Boracay, ipang-distribute na ba niyang mga titulo si Utah din. Sabay dagkong politiko nga dunay nakapalit. Oh, na. Apil League Santron. Ano lang, ilumhilom lang din. Kalawa. Oh, kinsa may administrasyon nakapanghatag yuta. Oh. Di ba na mahatag. Marcos, wala man. Di ba na mahatag. Di magay na, di magay na implementar ng Comprehensive Agrarian Reform Program, CARP. Oh, duha na ka. Aquino na. Si Curio, si
Aquino, Aquino. Mm. Wala na hatag. Pero kasigong. Mm. Hatag. Hatag. Mamanay, reklamo po sa mga mag-uuma. Kani mga tenants ba? Kanang ilang gitikad ngayon ta. May laha, mangguto na. I-award mo na. Pinagi sa carp. Kalit mang nahilom ang carp. Bebe, basing namin na carp. Nama mo yung mga record diha nga namo yuta na distribute sa mga tenants. Pero katulang, dagog yuta. Oh. Oh. Para na ko na, gamay yuta. Oh. Panghata po gini mo, magpate na pa. Oh, o gamay na imong yuta, ay na pa-tenant. Ikaw na itikad, ano na? Mula eh. Kamuha po ni mga tagiag yuta. Ah, di, taga patikaron, pero patikaron, tika diha, pero magpirmahay taha nga, dili ka official tenant na ko. Ah. Makahata, ano, ano? Magkuprasta pero namin itabo na ya migo na ko Ramon, Ramon magsaysay di pa pirma lang sila na dili ka tenant ha pero magkupras ka style by style kaya pero amo adas pisaan Bonifacio tenant give me for so many years kikirang lang magkarp na karp karp na pero ang problema kaya ang mga galon wala nakabayad sa buluhisan sa yuta ever since the world began. Tulo na! Ingo na lang, minungutan lang, kami mo bayad sa buhis, mamo bang yuta? Kagipasagdan mas mga tag-iya. Gituyo na nila! Okay. Araw nila makarap! Diyan kong manghod, mabugado na rabat to. Gaya na! Okay, nintake rabat to bar karon to sa Manila. Umanto karong November 25. Kung makapasar kong manghod, si Tita May, Utsia, Hunko. Na nagid mi abogado sa siyang kabuok. Kita ni mura ramon tag abogado. Ni matag abogado. Matag lihok na to kalkulado. Una ang orange, orange. Mo na. Ano ang color? Ano ko magkinang? Kamo ba ka color orange? That's color for the, you know na. Ako? Akong notebook sa una sa college ko ya. Sa katong nagmasteral ko, light orange. Not because I am siding a politician, but because it is the color for the brain. Mm. Oh, light orange. Yana ba? Yana? Light, light. Dili dark. Kay dark na, ihana na. Iba na yung light orange. Popula. Oh, mao na yung color for the brain. Dili pa ng dark orange. Light lang. Sa ako ato, wala na ko ilabot ng uban. Wala ko ilabot. Masaya mo yung colors yung notebook dyan eh. Light orange. Ang ay yun siya nga, wala naman ko yung notebook, sir. Saan rin mo ha? Computer. Kang Miss M. Kang Miss M. Congratulate rin mo kaya nga eh. Ne? Achiever ko rin eh. Achiever? Matinga nga pa ka? Ikaw saan na achiever mo pulga? Hindi na siya mama. Achiever for, kanos ana? Nanay awarding sa man? Wala pa? Mm. So, achiever for the first semester? Senior high sa Lasal? Ako na po tanong si Mami Redeth Imbuscado. Mm. Eh. Ha? Kailan ka? Shining star. Kamu na principal si Mami Redeth Imbuscado sa Lasal Integrated School ba? Dani? Apil sa Integrated School no ang senior high sa Lasal? Dito matong bagong campus. Adili? Ah, wala pala. Okay. Anyway, dahil ito sa itong pagpanag-uban karong buntaga, mga higala. Ato mga mustahan sige, eh. Uy, oh, sige. Si Marin Alquiza, diya sa Kuwait. Dahil si Jocelyn de Los Santos Wilson, diya sa US. Dahil si Gagang Dumlagan, diya sa Singapore. Dahil Marin siya sa akin, sa Hong Kong. Ha? Lodi. Ah, si kisa si? Aki. Aki sa? Aki? Si? Lodi Aki? Alonto. Alonto? Tagasa mo siya. From where are you, Mr. Miss Alonto? Tagasa mo siya. Aki? Aki. Dito taga pagadian dapit? Dili. Dili. Editor sa una? Ah, okay. Kuan po niya, ma-view po niyo sa na niya? Misamis Cable na Channel 19. Live din sa DXOC. Oy, atong sponsor sa? Dahil ako po, mamustahan akong
pinalanggang asawa. Wow. Tuwara ba sa Saudi? Oh, sa bayad din ang katuwi? Saudi or if Angie? Tayo na ako mo kumustahan si John Clifford Alcacer. Tuwa sa Cebu Cebu Review. Pasar po to. Oh, ang Prima Zindi Herbal Products. Gusto mong haplas, ikabuhi mo na ipang simhot. Bili mo sa Prima Zindi kay Ima Capsule. O rin, si Mrs. Pud. Ginahan siya itong haplas. Oh, haplas. Haplas sa Prima Zindi. Palit sa mga suking butikag, asa mo na Minaw, Karabas, Lanao, Misamis Occidental, Zamboanga del Sur, del Norte. Misamis Oriental pa siguro. Ayan, ato pa. Haplas day. Ato yung istorya nga. Ang Tweet Channel nang itawag reporter correspondent o marketing ha bisanasado dia Misamis Occidental nang itawag yun ang Tweet Channel din nang itawag siya ki partner na sa Lanao pakikita lang mo ni Bernard Pidi dari sa channel nang itawag reporter kaya itong i-train sa ha kay pero ito ipasabot na in advance, reporter, commission lang mo. Oh. Wala mo yung sweldo, commission. Commission. Magkugi mong sales, di daghan mong commission. Reporter, correspondent, marketing, the call. Pero ang inyohang sales, agi ginato diri sa kuan. Program na to. Pwede ni gumag-report niyo, kami ma-acknowledge. Asa mo dapita sa Misamis Occidental. Lanao ba? Pero na nag-text ako taga Calamba, taga Jimenez, taga Urquiata. Basta pwede ni mo silang respondent ba? Ako na-reply yan. Ay, taga Plaride. Ano pa mag-text ni mo? So nahon na to kung pwede ba sila mag-correspondent. Kaya ito ang pa... Para Bibo! Pa-report diri sa itong tulumano, no? Aron to yung ato, Bibo! Basta kay... Dilema, himong... Totoy Bibo. Taga si Basi Clarin, mga banayng kuan diha. Sa ito mga banay Murillia, si Orly Murillia di si Basi Clarin. Musta? Orly Murillia. Murillia sa di si Basi Clarin. Doon ako amiga niya sa si Basi yung sarangan nito ang alam eh. Kalimut, kinilay yung makatigulang daw. Uyab to ni mo sa una? Secret. Sekreto daw. Secret, para Bibo. Sekreto daw ha, kajuntay kayo. Alam nga. Bitaw ha. Si Juni na sa tubangan. Bitaw, ma-reporter mo din, ma-market po mo, may mag-sales po na may mga sponsor. Dako ang commission nga hihatag ni Kuya Teddy. Sabot lang po. Ikaw, usa to ima, makatao, makadiyos. Sabot lang ta. Makani-kiniyahan. Ay, namoy suod nga kapitan diha kung sales barangay sponsor nimo kaning amount pong kuwaon sa taga dinan po ito gagpilang then mo report tagud ka kada Sabadog Domingo o tanaw na kana kung nagulan ba Dias Clarin oh Dias Calamba Plaridel na kung sari ang mga tao sa Calamba na kata mingon siya ng merkado ba kuron sir o isa mo na matikdan ng merkado Calamba tinuod ba nga Bibo Kingon ni Mayor Risa Plaridel Kingon ni Mayor Jigote Jigote nga Dako kayo mga Perlas Na prison na uban kay Piki na Perlas Dako na kagalin ang Park and Go Sa Calamba Longsuits Calamba Pigo na uban mga branches sa Park and Go Kung si Mayor Jigote Basig kumakaon gigpan ang taga Calamba Kanahan Or basic ko sarap po yung Bikiris Calamba para kan ko na dagan dagan ay. Pero sa timplada magi siguro na ba? Ako yung amigo rin ako si PPT board member siya no? Board member PPT gina ko sa gapon 2 minutes more to go before 12 sa DXOC ha tandem sa katawan kauban si Teddy Gapon o si Sir Joel Ingracia niya sa TED Channel Ayong adlaw Misamis Occidental ang masunod ani ha. Ako dire nagkahuman dire ato sa ko studio. Magsulat kog balita kay mag newscast na pud mi. Sir ako mo anchor dai. Na si Sir Joel ubasa sa script. Okay ra man siya. Kay ang ibutang ato dito volunteer correspondent man. Kaso mo ingon siya I object your honor. Because I am not the person in authority to say that. Yeah, the joke lang mo eh.
Ginaay. Sige. Uy, ang kuan in town, usa pa sponsor na to, ya. Ang magpahimo mog tarp. Ah, SIM. SIM General Merchandise, oh. Computer Happy. Print shop. Oh. Kung magpa-tarp sila mga kandidato ron, dito mo stanggob diha sa PhD. Ato si Nidutala, si Attorney Jewel Lima. Diha mo sa tanang kandidato stanggob City. Diha mo. Pa-print mo daan ron kay barato pa. Oh. Barato, manamoy discount. Tanang kandidato sa stanggob City ha. Oh. Why you big? Oh. Ato mo sa SIM. Oh. Bisa sila Ma'am Jenny, oh. Yung mga line up, no? Oh. Oro kayo na City Hall ra sa PhD ra. Nadia, SIM General Merchandise Printing kwan shop sa Barato kay election preferenilias niya. Salamat sa Bernard ni Kuya Tiri ni ayong adlaw kanatong tanan.